Ma! Sino mo po na? Si Alex na ba? Oh, tapos? Diniba ako sa kakebe. Oh, ano yun? Hindi mo lang problema. Sakit pa yun. Hindi mo lang problema. One, two, three, come on! Uy, ma. Paano naman ka na sa gawas? Nagunsa man dahil ka diha. Alam mo na, problema. Uy, si Bugdi. Muling parang di ka. Basta na problema ni mo ay. Problema, kaya wala naman kaya mahal. Kita na lang duha. Mura maghapon og nasi papa. Di magyapon ka makatabang nato. Kaya sige magyapon ka og la. Problema anong mga way mapulos. Uy. Basta may pag-asa, may paglaom, no? Yes. Mao gani, tanawa na gud imong itsura oh. Tindog sa dagod bi. Sa man ning mga sa man ning itsura, ay wala man nagkadima, more magagsibak ka nga diki. Oh Lord. Gabi sa atro sampulan bi. Ma, taga-asa ka. Tagatagom! Sayaw. Oh, kana. Igiling ko ma. Igiling. Igiling ko ma. Ma, igiling. Ako? Taga-tagom. Ay, taga ma. Oh, libot pa, libot. Oh, libot. Sige, kipot. Oo, ano. Dako, enjoy kita duhano. Ikala ba? Pawala sa stress. Para, gapa kay ka ba? Gapa kay ka ba? Uy, gapa sa kong mama, uy. Ano na problema, mama, uy? Oh, sige, wala na problema. Gani. Ano ko ba? Ma. Sige, siguro may kabuhi, siguro po, ma. Diyos ko, Lord, kubaan ko anong lakos ang ma. Oh, sige. Hala, nasa na makuhaan ni, uy! Uy, anong sa mangko, uy? Nikalit na magkasakit akong tiyan, niya, kabidlion mangko. Hala, Diyos ko, Lord, nung sa mangkuan ni, uy? Nakulbaan ko ba? Pero mas maayo ani, mato ko sa pharmacy. Mupalit siguro kong piti ani, no? Matura na siguro ko para panigurado. A few moments later. Masagi ka na. Nala ko sa tindahan, ma. Nala ko yung gipalit. Maasa di ako cellphone, ma. Pero, oh. Salamat, ma. Sige, ma. Magsiyarso ka dali, ma, ha? Oh, sige. Magsiyaron kay kumaoy. Sige, lakaw na. Sa dali lang, Jud, ma. Magsiyarsa, Jud, kuma. Kay murag talibagon na tayo ko. Hala. Ulbaan jud ko ani ba? Wala ba jud masayod si mama nga nagwag-uwag ko dito sa Manila. Unya basi unya oroy buntis ko. Uy, simba ko lang uy, dili to ako buntis uy. Okay jud ko mama ani ba? Pero magani kay nagpalit ko og PT. Ako ning sulayan kung mentag negative ko uy. Pero bahala na.
A few moments later. Hala. Patay. Positive ang ako ang PT. Hala, saan man ako ni? Patay dyan kong mama ani ro. Nung saan man akong ipakuan kay mama. Hala, saan man ako ni? Patay dyan kong mama ani ba? No. Patay dyan ko ani. Taguan ako ni, padili makita ni mama. Taguan sa nako. To, muli nako. Maria! Asa man si Maria? Gitubol man siguro ne. Oh, sa man ma! Ah! Sa Oh, sa man ano di ay? lungan sa Asa di ka mo adto? siyar sa ako kadali. Sige, pag CR sa dito akaw. Hala, ma! Hala, patay ang piti. Hala, patay. Diyo ko sa piti, ani ba? Masakpan to ni mama. Hala, Lord. Tabangi ko, Lord. Hala, saan ako to? Hala, hindi ko ang mama ba? Oh, ang piti. Masakpan to ro dito. Ah, mapatay. Asa man ni diri kang Maria gid ni ba? Bantay ka lang Maria ka. Hala, patay. Maria! Ma! Maria, sa man eh? Saan pa? Wala, Ah, ma. ulitan ko sa to. Nagitan din ni mo, ma. Dito na sa CR. Hala, Kumuha ma. na Sorry ba? kayo, ma. Isa di ay. Pwede na ko gituyo, ma, ay. Nakauwag magod ko dito sa Ingnan Manila, ka ma, na. ay. Pagtrabaho, ay pagpanguwag pa. Nagot ng Ikaw daw malamian, be. Di ba ka mo bilang card? Lamig gihapon o niya. Kisa may buwisin yung anak ron, be. Ako. Ako. Ako pa kayong tawagan si Kuano. Dawato ba ka niya kong baby? Nya, kisa may papaana. Amot gani. Nagpaiyot ka, wag ka kabalo. Basta, ako rin bahala. Ako itong tawagan. Nga, buntis ko. O sige, tawagin. Ikaw daw malamian. Dili ba ka mo bilang ka dayon? Lami, biyak ka ayon ng nana. Depende. Di, depende. Lami lagi na. Kami ng bugas, be. Ako ba ng bugas? Matsog tindahan. Oh, mag-unsa man ka dito. Basta, nalaki paliton dito ah. Mupalitog, Magson. Oh, sige, Aron, dito na. akong ihaplas kong likod, mulupad ko. Ako sila tawagan si Alex no. Okay, ako ay paibalo sa iyahabang nga buntis ko. Ito, saan si Alex? Kapabito si Mama. Uy, samo kay si Mama ba? Ano ba ni Alex dito ha? Ah, hello Lex! Ah! Uy Lex, naku ingon sa imo ha Lex ba? Naku, importante kaayo Lex ay. Nagi Lex. Ay ka shock ha? Naku, istorya ba? Na? Lex, buntis ko Lex. Nagpapiti ko ganina Lex, positive. Ha? Buntis lagi ko Lex. Wala dyan ko nangatik ba kay... Kabulo biadjud ka, ikaw na ba nakahilabot sa ku Alex? Oh, buntis lagi ko Lex. Di lagi ni atik-atik, kau Lex ba? Nagpalami-lami biya ka sa kuha ha. Imo pa kong gipalamian og taman, tapos karon dili ka mo tuo, buntis lagi ko. Nagpiti og gani, nagpalit og piti sa pharmacy, puro positive. Na patingin sa kuha ni mama no, ikasab-an ko kay kisaro amahan atong anak nako. Lex, ato diri Lex be, kay aron ipatubang ka sa akong mama ba? Ha? O ayo pag anak Lex oy. Ha unsa na kay asawa? Ano kalain nimo Alex oy, wad kay klaro ba? Buisit man ka Lex oy na. Wow, gipatyan ko sa buang oh. Buisit ala patay jud ko mama ani ba, dili siya muang ko sa akong anak. Man oy, nang sa man ni oy. Palami-lami siyang buang nga siya, nya karon niya akong ingon anion. Buisit ni Alex ani ba? Parang magsun, uy. Shit. A few moments later. Dugayan ni Maria, oy, nalata naman niyang kanon diri ah. Ani mo kanon diri ba nahilaw? Lagi, ma. Nagatiman. Nakoy problema, ma ba? Unsa naman pud na? Ma. Dili ko madawat ni Alex, ma. Uy,
Saon man, mauna! Don't wanna close the door, don't wanna give up on it, don't wanna fight no